Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Hain mo ka to siya? Lah, ay, kalipin sab siyang mikilap sa kapananaw. Nara siya eh, nagpakita na sab siya nako. Kinsa ka magyud? Nganong may mga higayon man na magpakita ka nako? Sama ni ini karon. Kinsa ka? Kalitsan siya ni Uban sa paghuro sa bugnaw kay hangin. Kinsa magid ka to siya? Nganong magpakita man siya nako? Unsa man kay mensahe nga gusto niyang ipaabot? Unsa magha? Jo Marie! Ah. Ayaw niya kinainan kong bisinya ng labong kayo kasagutan sa unahan! Si Brina? Mao gana, Brina. Gisundan na bugna ko si nang Tarsila pero kalit kay siyang nawa. Uwa man ko magkakita ni Theater sila nga ni gawa sa iyang kwarto. Ah. Manarang ka mangguna siya sa pultahan. Matag alas 3 sa hapon. Kay mag-ampo. Ha? Sigurado ka nga wa mo gawa sa tiya ni mo Tarsila? Sa iyang kwarto, Brina? O lagi. O kabisado na kayo na ako ng akong iyaan. Kung mao ka na, dili sinang Tarsila ang gisundan ako nga mabinantayon kayong nipaingon sa luyong bahin ni Karaang Bay. Kining. Kutsa! Kalitay. Binuang ka gani di ha? Dong Jomari. O lagi, Kuya Toribs. Di ko mahimong masayop. Sinang Tarsila yun ang nakita na kung nilipot sa luyong bahin ni Karaang Bay niya, mabinantayon kayong mga lihok. Ako baya dong. Taghan na jud kay kong namatikdan, natingad ang sukad lang nga niabot ta dinhi sa lungsod sa Latira. Tibantay ka? Ilabi yun din sa Karaang Bay ninyong mga buena bides. Kuya Toribs, Kining. Kano sa pa man taon ta mamauli sa syudad taon dong oy, Jomari dong oy. may lain pagid kong matiktan ganiha dito sa luyo, Kuya. Ha? Unsa man pod? Alas 3 pag nisapon, apan nagpakita na sad nako tong kag sa usa ka babae nga una na akong nakita sa sala nga nigawas gikan sa karaang samin. Ginoko taon dong Jomari oy. Ano naman tingali ko din mamatay sa tumang kahadlok dong oy. Ay kahadlok ko Kuya Toribs. Di ta padaog sa kahadlok. Kining dong Jomari. Nakalakyod. Nga sa ato pa. Naa si Theater sila diya sa suod ug nakampo. Ay. Mainampuon man unta ni nga akong iyaan. Pero nga nung ingon man ka ni ana ang iyong batasan. Dili tanang multo mo pakita lamang panahon sa kagabion. Noy punyo. Kining. Wa ko magkakita kay tingali. Kinalas dong Jomari mo'y nagustuhan nga pakitoon sa gingong multo noy punyong oy. Tingali. Kining. Tinuod ba yun nga na'y babaeng multo? Aning Karaang Bay sa Buena Vides? Ambot. Wa pud ko makakita sukad masukad. Si Tarsila maura ang nagsulti nako nga nagmulto dinhi ang babae nga si Digna. Drakar, pinangga kong iring nga ito. Ikaw rin nagpangga na ako. Ikaw rin mo parahig na ako. Uy. Kagilok pa niya ako niyo ngayon mong itinapan ang Drakar. Hoy. Drakar. Wag akong problema o makalay samtang gakson ko ikaw. Pinangga ka dekada ka.
Mong anhi ka na lang yun din sa sikretong ampuanan, ha? Aron dili ka pasipadaan sa bangis ng mga tao sa gawas. Kapuutan sa akong iring ito. Sumpay ka sa akong kinabuhi, Dakar. Hapit ang alas 6, Dakar. Mangandam na ko alang sa hugot nga dipusyon at tabangan sa dakong altar. Wa di ay mukaon sa panihapon ang iyaan mo, Inday Brina. Gisigahan ako og tuktok ang pultahan. Pero, wa man lang ko niya panumpalingan, oy Panyong. Mao ba di ay? Alas 3 pa man na siya nga ni Sudi ha og nanarangkan, oy. Ang pangutana, ug naabagyo diha sa sod ang iyaan mo. Unsa? Sige na, panihapon na. Ayaw na to og paabuta ang iyaan mo. Ni Panyong, may ideya ka og hain karon si Tiatar sila? Nakaila na kayo ko ni anang iyaan mo, Inday. Mga batan noon pa kami sa dihang nagsugod og panarbaho sa mga Buenavides. Nay Panyong. Alas 11 na pasado, Kuya Trips. Kining. Na ba kayo gikatingadaan yan ang karaang sa amin nga niya aning dakong hawanan sa sala dong? Tang ba? Wa man. Ang wade. Lahi atong mayaging higayon nga naagid. Nalagi, pero ako. Huwag di ko'y nakita dong. Diha pa'y noon ng limbangot akong balhibo sa diyang gisultihan ako na mo. Mas labing maayo nga wa kay nakita kay hadlukan magay ka. Kining. Tanadong. Paduro ta, aron mga tog. Kay hapit na, magtungang gabi. Si Tita Rolaida. Siya kining nanawag. Unsa kay ang tuyo? Hello, Tita. Hello, Jo Marie. Yes, Tita. Good morning. Unsay akong ikaalagad? Pastilan si Krisha. Gusto kyot ka po apas ti mo diya sa lungsod sa Latira. Pero Tita, Please, Jo Marie. Dili ko gustong magkuulang akong anak. Oh, kay angay nga kapalakan kay may pagtugot na kini sa imong amahan. ha? Nanawag na ko ni Papa ni mo, Menard. O gipananghid ko niya nga muapas diha sa La Tierra si Krisha, kauban si Darwin nga usa sa inyong circle of friends. Sige, Tita Rolaida. Ay, salamat. Isalig ko nimo ang akong anak, ha, Jo Marie. Okay, Tita. Kining. What's daw? Muapas din sa latira si Miss Krisya. Dong, Jumari. Oh, Kuya Trips. Hala, oy. Wasap day ka mo balibad sa iyang inahan. Dong, Saan ako pagbalibad nga may pagtugot na maguno sa akong amahan. pasti lang. Dili ka niya tugkan tug hubag-hubag. Hubag butoy sa kadlok din Dong. Oh, Hubag butoy. problema na niya, Kuya. Pahala siya. Aw. Ana niya masukod ang iyang kabaldita. Og magsilbi bakaon niya sa mga katingalahang mga pagitabo din sa karaang bahay. Buiset. Nanawag na si Sir Maynard nga nagpahibaw. Kung maiwaabot ko ng laing taga-syudad, Punyong. Problema ba di ay ka na? Hater sila. Laing lapad sa Punyong. Buiset. Makalagot. Why makabuot sa tag-iya kung si Kinsa ang gusto niyang pasakon dinhi sa karaang bahay sa mga Buenavides. Wa gyud ko mahimuot. Naanad na ko nga kanunay ka lang di mahimuot. Kaniadto kapag yun nga ingon ni Ana. Ay, lamoy sila. bakot.
Uy, bayan, nanaway na po ang kiang. Sa niya! Ay, sige naman lang ni siya kasuko. Pagkaway kalipay. Oo, niya, reklamo ka. Tia Tarsila, Naipanyong, Ah, namalihog si Jumari nga palimpyuhan ang tikas lawak alang sa mga bisita. Limpyuhin ninyo! Limpyuhin! Buisit ng mga tawhana. Matrabaho lang ko ta, tiya. Ulipon lang baya ta din niya. Hilom! Utrusod ka. Gano'n ko nung wa naman ka mag-share ni Jumari, ha, Brina? Ay, iya man ang kapabuton ko, tiya. Dili ko na siya gusto nga magpatawad og sir. kinsa man di ay kuno nang umaabot yung mga bisita, Inday Brina. Ambot, wapod ko kahibaho na Ipanyong. Hinigugma ni Jumari ang muabot kuyog ang ilang mga higala. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!